Hello guys. Hapon na pod guys. Atong makita ang kahaponon guys. Ay. Di makita deh guys. Atong mabana-bana guys. Nga karong oras sa hapon na jud oh. Nangandam na pod mi guys, kay mulakaw na pod mi. Padulong sa ka Ma'am Flor ug Ma'am Ames. Wa mahibaw guys, ug asa mi agi ani sa dagat ba o sa mama. Kay wa dihag among motor. Unya among anak wa diha. Bawo kisay maka-drive na mo ani or mo baklay ra ba kami. Huwat-huwat ni sa among anak guys o asa na mo makita. Or ang usa to as nanay isang in ug ang usa pod milakaw kay nangita tog paon. Mao na nga tingali magbaklay rami si Bert. Nalingaw kog suro ning amo ang suba guys. Kay hapon na lagi. Nindot kay tan-awon ang suba. Niya na po nagbunbon aning tunga-tunga guys. Naanapod. Di ra po ni damhon guys. Maanod na pod ni tungod sa baha. Bawalik na po kalawom sa suba. Ang bunbon guys sama sa kinabuhi sa tao nga anaa sa ibabaw maubos may ibabaw ang bunbon naa mawala yun anak gyud ang dagan sa panahon. Ang mga mananagat guys, wa pa mo laod kay naniid pa sa panahon no. Murag naay unos moabot guys. Gadag-om ang langit. So wa ta mahibaw ana og musaka ba na pa dong sa ibabaw. Kung habagat na guys. Saka ng dagom muunos og mubawd na. Pero kung daugon sa amihan guys, mura man agsilahe og unsa ni? Murag sa akong pagtuo kabunghan. Murag kabunghan jud kay gikan sa isman. Pidag mo. Gitawag na ko guys. Gitawag na ko sa akong bana oh. Tara, ni taas nagliog ni Bert. Sinyas na kuno nga go, na kuno go. Pagdali kuno pagdali. Sige na guys. Bye-bye na. A few moments later.
Buji. Buji. Anining panahon na guys, buntag na. O ato makita ang panganod ngadto sa silangan. Hayag na ang adlaw guys, mao pay pagitib. Ug manghinaot ko guys nga maayo ang panahon karon. Gatuo ko guys, maayo gid ang amo karon mga nanag-ani. Kay linaw ang makapahimo sa init kay magbuwad sayo negative ang adlaw. Luoy po kayo ang mga mag-uuma guys kung magsigilang pug-uwan, labi na kung ng harvest o humay, makapamuwad pod sila. Mga alas 5 pa ni sa buntag guys. Ani pa mi ni ani sa kang Ma'am Flor og Ma'am Amy nga panimalay. Di ako sa may seawall guys, naglantaw sa unahan. Og mapadyo pagitib sa adlaw. Karong tagtaod guys, manguli na kami sa amoa. Kay mag kupot-kupot na pod kung unsay angay namong buhaton. Apila ra may sugilanon guys, nanguli na may diri sa amo ang panimalay. O pagkabuntag guys, nanagat guys si Alex, kauban sa iyang mga igsuon. Mo nang naghulat, daghami naghulat anis bye-bye guys, katapok-tapok ni ani. O asindan po ko og views sa akong mga tanom guys. Bisan sa mga tanom. Ipakita po na ako guys nga doon na po ko yung mga utanon. Tanom ko utanon guys kay magbagot-bot ni ato ang sakop. Tuma na magtanom og mga buwak, wa kuno yung mga utanon. Panahon ko na nga way mahimong suwa, sa ligra pug na ako noy tanom. Mo na nanom ko ganas. Man laman ig manaho na ay dahong makuha. Tanom po ko aring kilid og mga alugbati, tanglad, ja alugbati, tulo ka kaang ni. Alam nang gipangbitay ning nipa guys. Og ingon man nananom ko og kanang kamunggay. Bisag daplin sa dagat guys, bunbun ang amo ang yuta pero gatisok po kung kamunggay ani guys, ako lamang gipa daplin ang gipadola mas nipa parang di anod sa bawod. Nakadahon baya pod siya guys, tanawar guys. Daghang dahon akong kamunggay. Bisag niya sa bye-bye na agahapon may kamunggay. Og ari po sa unahan guys, doon nagapoy laing tanom nga kamuti. Gaplano ko ani guys nga ako ning kultibiton ning dapita, ako ning tamnan og kanang mga utanon. Kay makatabang ning utanon guys. Labi na kay mga senior citizen nami, kinahanglan nami kanang mga sustansya nga among ikuan sa among lawas. Dugay ni ambot sila si Alec guys. Og padayon gihapon may guys, gahulat ni Alex guys og nangita ko ka pwestuhan ari guys, galingkod ko aring may kahoy. Og parang nang inita. Ambot og unsay naingna nga dugay man dunggo ang mga mananagat
Unsay mga kakulian? Ha? Mingaw? Bilang di paon lang umi kay naning Mamao na dilag naniw. Sa una di na maog naniw man tila. kay may bulinaw ano may bulinaw ipan Oh. ano mo to ipan naning para Namalangre man tayo nalurito an. namo puy palang diyan na ha Sinu, wa man tayo na kanuwi man tayo na. kami lang to na undang alas 3 dito to tutok ng tokpan balin lang balin Singgit-singgit mas idang. ay kang balik ka hindi na kang balik Uway na. Dako na na, pundos juan. Ha? Dako nagpondo. Ha? Garas isda. Tuwas, gawas, was. Ate, katumo ko may pagsugod, dira. Uy, pinita Ya, naman. ya, pumangita nga. Hindi, makakita man.
Kamu ba na hindi nilagat lagi? Si, Amerika kapat. Pagtaw isa ka dugay. Ang kay lubong oi. Yeah. Saom ko no. Ang kadugay buliga. Amas tatay day. inata kaayo. Kana din mo sa. Hindi apa man ko are. Dun. Asa din patimbang atas kare sa hapin nila. Say paon rin ninyo, Lex. Oops, nanay. Apa na pa dagang pamutulor. Lahi ra jud ning labas. Si klase mo muli na. Wag man nani mo mag-uban-uban man ang isda puros. Paparehog color ng isda. Nani Mo siguro mo guna sila panuwas kay klaro na mo ning panuwas. Ya? Pila may jam. Ha? Hindi ka may jam sang lugas. Ano media pa? Alex. Bawi pog paon. Aring gandong ah. Dama. Ginagito. Kinsa tong ma'am sa pen? Junjun ko na. Junjun, na ba di Junjun na nagat ana? Ata. Ah, taga pitong gatang rin ng Oh, balik na hape. ingon kay kang kuan itong igsuong lurito. Di ba pa man mo? Ha? Apa di molis undoy? Bukam na hindi makuduratan. Kakabukbuk man kuno ng ingatan. Ayun ka ka Junjun. What? Buwan bay. Wa may timbangan. Kay Kadto ba? kabuk-buk na. Dati ba yan kalaw? Kani? Buk-buk na. Kaatan pila. Tingingatan na magudron lamig na imang si bapaon. Tulo ka po na. Tulo dyan. Lamig na ay kuan ba mangsi. Say paon rin nila bukbok. Ba? Ano kos? Ha? Nukos? Oh.